mga bang. Ini. Mo ginawang ipaabot ba? Kapatay gutom ba ang niya, oy? Karap? Ay, agla, sapot ni. Ni bay. Ginar si pangita ba? Sampung buang bay. Huh! Wanay uso damang ba? Adik na ikana ba? Huy! Unsa ka dia? Si samok dia kay hapit na mag-andamang ba? Wa gini. Samon toy. Yang nga po na toy. Nyarot. Mukan mo tara. Ay, seryoso mo nga ganito. Mukan mo ade kay kanday bagita agdamang. Ni Jampax gini ko Driano kay ngita li ugaon men kay gutom kay ba? Time sa ari jaja day. Lakaw mo tong mga butoron diri ah. Di mo to motdag foods. Sip, pabutol na to. Sige. Asa ka nung mata to? Tara jajaw. Lah. Tiag chikang jaja ba yoy? Yati piti ah. Tisoy mo ka ng batagod. Pero ako labot anay ang chika bay. Kaon ang ibang itamin. Gutom jud kay bay. Atay nita rin yoy. Dito lang no. Anawa. Dako kayo. Ambag ba? Ja, lideri. Oy! Gilaw na rin mo diya day. Sama na sila. Mga sukara. Kaya ikaw ba nagmangana? Adong na. Adong na mina. Sige. Ay. Ya. Saan damang? Ay, kami kitawan na. Ikaw. Kita na yung gusto yung mga. Ini. Mo ginawang ipaabot ba? Kapatay gutom ba ang niya, oy? Karap? Sobra. Tulong ka na sa balay ni. Pwede, pero ako'y dala. Time sa amin. Kaya namdam ba kang MJ? Oo, oy. Itong classmate to sa una. Itong sudla na ito lang paso yung bag ba? Win. Ay, ada. Oy, Trada na ulit. Ingaw lagi bay. Bakit sa amin? Uy, tato na kay turun do. Narbe sumna nilang balay. Itong mula agi turun. Ganga eh. Sa minindot baton bay. Lami mag Starbucks ron bay. Suda yun ang dagang kagwarta eh. Bisag unsara itong mahunaan. Men, dara ka. Ayaw biyayang balay. Pang computer, may problema. Naaraga, nakaon. Ang aircon ay kalimot o palong. Gusto kang gawas. Susi sa sakyanan. Gusto kang laag. Naradya matik. Basta kaya kung ingon sa mo ang balay, katanawa. Asa di ka? Ato sa Starbucks. Dara ka, basta kakuha ako. Bilhin ako sa mo. Dara ka. Wait sa guys. Na ako introduce inyo nga dula. Mo ni ang taxi game. Dagalawan eh. Kini. No cash in, cash out ni. Lakto dun pag naka 10 pesos. Pwede na ka mukahig diha. Tapos bala, ikaw ni bahala diha. Kahit. Tanawa naglalis na sila. Batsin ako. Bye bye. Kasi